Baratong palit sa mga aning humay, gatubang nga suliran sa mga mag-uuma sa lalawigan sa Bohol, kagilang rice-producing province. Tayranta, ang report ni Nico Sereno. Kusog ang uwan dihang naabtan namo sa iyang basakan sa lungsod sa Katigbian, si Noy Tirso. Niadto higayuna, nagpahuway siya sa kamalig. Taod-taod na ang ilang pamilya nga nagtikad sa yuta, sugod pa sa iyang amahan. Ang iyang tinanom, anihon hinapos ning buwana. Pangkonsumo ra hinuon nila sa pagkakaron ang iyang anihon ug dili pa igbabaligya. Apan asoy ni Noy Tirso, barato ra kuno ang buying price o ang palit sa humay. Ang red rice, 22 pesos kada kilo ug 17 pesos sa puti. Mas mubarato pagyud kuno ang palit sa mga negosyante kunting harvest na ug magdungan-dungan ang ani. Usahay mo abot og 16 pesos lang kada kilo sa tipasi kadang wa pa napagaling. Pag namin mga abot, dili gyud makabawi sa among gasto kay maro ba na saligan namo mag-uuma nga harvest, baligya, palit sudan. Maro man na. Nalugi jud may kanunay ning kami mag-uuma. Kada kon jud na. Kada tingani na muusos jud na ang presyo. Gimo sa mga mag-uuma ang nagkamahal pa nga presyo sa abono. Doon na yung tay suportar ang gobyerno sa mga mag-uuma. Dahil kaning mga kuan, abono. Dapat kung may mo, adun na sila aksyon na nga dili jud mahalon og tinuod. Sa corn and rice mill sa lungsod, naabtan namo ang negosyante nga si Ireneo nagpagaling sa iyang mga napalit nga humay. Red rice ang iyang gipagaling aron iya nasabi hatod sa mga suki sa merkado. Ang presyo niya pagpalit sa abot gikan sa mga mag-uuma tag 28 pesos kada kilo sa red rice ug 23 sa white rice. Sa mga negosyante aduna pa kunoy ubang mga gasto nila, sila mismo ang mupagaling, wa pay labot ang gasolina sa mga sakyanan ug labor. Mga pamanggoy pagsugod og pangani. Siyempre magkanang inang mag taas pa mig presyo kay nang ano para makuha na mo ang mga tipasi para makasupply mi sa among mga kasuplayanan. Mubaba na mi ang price na mo kay daghan naman ang supply nga tipasi. Daghan ang mga nag-harvest ba. O baba mi ang presyo sa tipasi. Next week tingalit. Matod sa nagduma sa galingan, sukad nagbagyong Odette, ni mahal og jutay ang ilang rate sa pagpagaling. 2 pesos ug 50 centavos kada kilo sa ilang singil. Mahal jud siya. Pagsugod atong Odette katong pagkuan bitaw pagsaka sa kurente. Maniya mo wa pa ko nila na proof kon us-usan ba or di. Rice Bowl of Central Visayas kun mahulagway ang Bohol ug ang humay ang nagunang agricultural product sa lalawigan. Taliwa sa mga issue kabahin sa presyo ug supply sa bugas, dunay hangyo ang mga mag-uuma sama na lang kang Nong Tirso. Sa upat ka mga probinsya dinhi sa Central Visayas ang Bohol ang dunay pinakalapad nga mga basakan. Gihulagway gani kini nga rice producing province dinhi sa ato. Panghinaot na karon sa mga nanginabuhi niini, mabagan sab ang ilang sektor aron nga makapadayon sab sila sa ilang tahas nga bililhon kaayo ang pagpakaon sa katawhan. Kauban ni Clifford Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.